The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Ephesians 5:16, redeem the time because the days are evil. 1 John 2:15, do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, love for the Father is not in them. Verse 16, for everything in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life, comes not from the Father, but from the world. Verse 17, the world and its desires pass away, but whoever does the will of God lives forever. 2 Peter 3:10-12, but the day of the Lord will come like a thief. The heavens will disappear with a roar, the elements will be destroyed by fire, and the earth and everything done in it will be laid bare. Since everything will be destroyed in this way, what kind of people ought you to be? You ought to live holy and godly lives as you look forward to the day of God and speed its coming. That day will bring about the destruction of the heavens by fire, and the elements will melt in the heat. Isaiah 53 verse 5, but he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed. Before we start, nining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, sama sa naandan, it is our SOP. Atong hinganlan, atong isugid ang atong mga salang nabuhat ning adlaw, aron kini dili mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Therefore, atong gamiton dayon ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga kanayon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan ang imong buhaton, dili ang imong pagsugid sa mga sala, kundi dili ang imong butang sa imong pagtuo, pagsalig kang Ginoong Hesukristo. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Siya lamang bugtong manduluwas. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Acts 4:12. Busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagamasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gigahin alang sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios nga imo pa kami gipabuhi, kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesya ug imong grasya. Dili gani kami takos nga mabuhi papan imo pa kaming gilugwayan sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi hangtod ni higayuna. Tungod kay ikaw na pa'y plano, o wala pa mahuman ang among kinabuhi, busa. Salamat
nining among adlaw-adlaw nga pag assimilate on your word. And we pray that God, the Holy Spirit, will function His teaching ministry. Magpatinaw ka namo sa imong kamatuoran. Sa among pagtuon ni ining adlaw. Tangtanga, O Diyos, ang mga babag nga niya sa among hunahuna. Aron kami makapunting lamang gayud sa imong igatudlo ka namo ni ining adlaw. Give us the necessary concentration and focus to what you're going to teach us today. This we ask in Jesus' name, our Lord and Savior. Amen. Maingad daw, sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo, we welcome you all. I hope you are in the best or in the pink of health, o nga kita magatutok, mag-concentrate nining atong pagatunan ni ining adlaw, og doon na kita'y lain usab nga uluhan. The title of our lesson for the next few weeks, mao kini, Problems in Life. Mga suliran sa kinabuhi. Mo ni atong pagatunan, og kay I know you will be interested to learn more of this particular topic, kay kita mang tanan ang apektado. Mamagtutuo ka ba o dili, kitang tanan. Wala may makalikay sa mga suliran sa kinabuhi. So, kung may interest ka, let us now concentrate. Okay? Una sa tanan. Ang mga suliran sa kinabuhi, dili gayud kalikayan. Gusto? Samtang niya pagkita nining kinabuhi, nagaginawa pa kita, naagitay mga suliran. So, kini nga itong giatubang ang mga suliran, every now and then, dili gyud kini sila masulbad without learning the solution ni ining mga suliran. Gusto? Naon sa man nato pag sulbad kung watay solusyon. Okay? So, ang mga suliran, dili kalikayan, samtang niya pa kita, buhi pa kita. So, kung naatay mga suliran, then that means we are still alive. Natural. Kaya mientras buhi pa ta, naagit ay mga suliran. Solutions are best understood sa dihang atong i-define ang mga suliran. Now, diha sa balaang kasulatan, kitang mga magtutuo, okay, gimanduan kita sa dili paglikay or to choose not to have problems. Meaning, ang ato bang paglimod when we deny problems. So, may nungdanong kayo nga atong masayran ang general concept sa mga suliran. Mao'y hinungdan nga kitang mga magtutuo gisangkapan sa Dios sa iyang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. 10 problem-solving devices. Well, basically, doon ay duha ka mga inunta classification sa mga suliran. Duha. Ang naguna nini mo ni gitawag og categorical problems. O gining categorical problems are being spiritual. Sa diha nga kita makasala, bisag unsang sala, magamay ba ng madako, basta sala sa tubangan sa Dios, sa dihang makabuhat kita mga sala. O gikinahanglan usab nga magtuon ta bahin mga ehemplo sa mga sala nga sagad na itong kanang ginabuhat adlaw-adlaw. We have to study. So when we become carnal, now, kano sa magkamahimong carnal? Of course, ikaw magtutuon na sa ayon ka na. Makarnal ka sa diha nga makabuhat ka og sala.
So sa dihang makabuhat kag sala, ang tawag nimo, ang description nimo o imong kahimtang karnal. Okay? Suliran. Kagahisgot ng taniini, nagtuon man tabay suliran kini. Sa dihang nga makarnal ta. Di ba? Suliran. Unya ikaduha nga classification sa mga suliran mao kini gitawag og functional problems of modus operandi. Ang ato bang pagkapakyas sa pagtuman sa protokol nga plano sa Dios. Well, daghan man gyud kanatong pakyas sa pagtuman sa protokol nga plano sa Dios. Nganong pakyas man gumikan sa atong pagkanegatibo. Now of course, ako na lang giingon nga kadaghanan sa mga magtutuo karong panahon na wa man lagi sila gana mutuon sa pulong sa Dios. Ako na po ni pahinumdom, I know na ay uban na itong mga igsoong mga magtutuong musinta bahin ini. What ay mahimo? This is the truth. Nga kasagaran karong panahon na wala gyud gana sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na nga that is what we call functional problems of modus operandi. Ang atong pagkapakyas sa pagtuman sa protokol nga plano sa Dios. So, why kanang mga movement sa atong Kristohanong kinabuhi? In other words, wala ta kanang sunod sa mando sa Dios nga patubo o ng atong kalag. Unsaon pagpatubo? Pinagining atong ginabuhat adlaw-adlaw, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Operation is LBA. Ayaw ginakalimting slogan nato sa atong ministry. Study, learn, believe, apply. So mao na, pakyas kita sa pagtuman sa protokol nga plano sa Dios, umikan sa atong pagka-negatibo. Na, in other words, negatibo ang atong pagtagad ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios. Now, balik ta niya itong categorical problems. Kining gitawag og categorical problems, mga suliran kini nga may kalabutan sa atong pagpakasala o ang paggamit nato sa atong pagbati sa atong kinabuhi. Ingon nga mga magtutuo. I am addressing this to our fellow believers. Okay? So this applies to us. Categorical problems, again, are problems that are related to sins and emotions in the life of the believer. Sa diha nga ang emosyon, ang atong pagbati, maunay mo dominar, maunay mo dumala sa atong kinabuhi. Dako, ginong problema. That's a big problem. It is only supposed, ibaw ka, unsa man gyud ang tinuod nga inunta papel sa atong pagbati. Ibaw ka unsa. It is only supposed to respond, dili to initiate. Sabta gina. Igora nang mutubag. Dili na angay nga siya mo imuuna. Kaya gipakasama mangod ni nato sa kanang right man, right woman relationship. Ang papel sa asawa, igo lang siyang mutubag. Dili siya angay nga mo imuuna. Kaya ang papel sa bana, mauna to initiate. And the role of the wife is to respond. Mauna'y doktrina sa pulong sa Dios. So again, once emotion dominates one's life, that is a problem. It is only supposed to respond, not to initiate. Now, kini kong mga sulirana, they are caused by ignorance of Bible doctrine. Huwag yung alamag sa napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. 10 problem-solving devices. Gisangkap ni sa Diyos. Kanatong mga magtutuo.
It's a matter of choice. Umugamit ka ba niya na o dili? You see? Ayaw ginikalimti. Every moment, moment by moment, kitang mga magtotoo are facing that issue of volition. The big V. Muna tawag sa akong higala nga pastor. This is the big V that we are facing moment by moment sa atong kinabuhing Kristohanon. The big V. Volition. See? Kaya ako ka naman ang ihingnan, balik-balik ni nakong ingon nga, all of life is decision-making. You see? Tanan. Now, balik na niya itong napulo ka mga paagis pagsulban sa mga suliran. 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Diyos kanato. Without knowing this 10 problem-solving devices, so man mo pag atubang sa imong mga suliran? Be? Wala. Dili ka makasulban. Kay gani, ato na magibarugan gining prinsipyo nga human solution is no solution. Dili ra bagyo solution kini mga tawhanong mga solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Prinsipyo man na. Nga ito nang giturnan, gibalik-balik na ito ginihisgot kay manungdanon pag-ayo kini. So, mauna nga, we have to we have to realize on this. Nga kung wate alamag nining 10 problem-solving devices, dili kita maka-sulbad sa atong mga suliran. Wala. Therefore, there is malfunction sa pagbati niya sa usa ka magtotoo sa diha nga siya way alamag sa pulong sa Dios, especially God's 10 problem-solving devices. You see? Usa lang ni sa gipangsangkap sa Dios kanato mga magtotoo. You see? Now, of course, kining 10 problem-solving devices, alang raman din natong mga magtotoo. I'm sorry, why labot ang mga dili magtotoo niini? Dili pa sila makagamit niini. Wala. Ewa pa man sila masud sa plano sa Diyos. Noon sa man nila pagtuman sa protocol nga plano sa Diyos, nga man sila masud. Nga man sila pa maluwas. You see? So, therefore, moto akong giuni mo nga na ay malfunction wa gyud magkatunong wa mahiluna gyud ang pagbati sa magtotoo nga ignorante sa pulong sa Dios. Ngano mang ignorante man siya, umigan kay negatibo man. O man siya gana, wa siya kanang kainit, wa siya gugma, wa siya pagpanumbaling, pagpatubo sa iyang kalag. So, mauna. Mao bitaw na iingon sa kanang human parlance nga, ignorance of the law excuses no one. Apan, alang na itong mga magtotoo, ignorance of Bible doctrine excuses no believer. Sabtagi na. Now, what to karon? Sa pagpadayon na ito nini, atong isgutan kining 7 categories of categorical problems. Na ay 7 pod ka mga kanang kategorya sa categorical problems nga makalinga kini sa atong espirituhanong kinabuhi. Ang atong concentration all the time mao ang atong pagtuman sa espirituhanon natong kinabuhi. Ang dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhi di atong giingog eusebia, godliness, ang atong pagpahiluna sa grasya sa Dios. So, there are 7 categories of categorical problems. Nag-una niini, okay?
kamo nga nagasuwat tingali sa inyong notebook o sa inyong iPad, sunda lang ni. Ang nag-una ni ini gitawag og distraction from self and others. Distraction. Pagkalinga, pagkadisturbo. Okay? So, kini, suliran yun. Kung malinga na kasi mong kaugalingon o sa ubang mga katawan, malinga ka because of sa atong kaugalingon. Tungod sa atong pagka-arugante. You see? Suliran yun eh. Once nga mutukar na ning atong pagka-mapahitason, pagka-arugante, then ourself is distracted. Gawas nga we are distracted by ourselves, we are also distracted by others. You see? So, mao ni distraction from self and others. Mao ni makalinga sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Kaya nga naman, unsa man maka-distract yun kanato og sa uban. Kining magbaton na tag mga sala. Ay sala sa una, sala sa dila, sala sa buhat. All of this. These will distract our own self and others. So, every believer, giingon ra ba na, nga every believer, matag magtutuo is a walking grenade. Granada, vulnerable to fragmentation. May mo na mo buto na mo, sa kalit na nagbuto niya, it will fragment, kanang fragmentation, pagkabungkag niya na. Now, kinibahin sa atong espiritual ng pagkinabuhi. Ang ikadua, ang kategorya, gitawag kini fear, kahadlok. Kahadlok o uban pang mga emosyonal nga mga problema. Problema man nga itong pagbati ba? Emosyonal? Okay. Now, dito sa daang pakigsaan, dinhay mga dagko nga mga magtotoo. Sama nila ni Moises, nila ni David, nila ni Abraham. Okay. Now, fear. Atong tutukan kining fear. Old Testament believers who conquered fear. Ilag yung na kanang inunta na suppress. Ilag yung atubang yun yung pagkamahadlukon. Lahi ra ba niyong pagkamahadlukon o pagkamahinadlukon? Sabot ka ba? Mahinadlukon o hadlukan lahi. Ang hadlukan, wagoy hinungdan nga nung nahadlok siya. You see? O pagkamahin mahinadlukon, well, of course, ato man i-apply nga to sa atong pagkahadlok nga to sa Dios. Nga, dili man ibuot nga pasabot nga sala ang pagkahadlok nga nahadlok ta sa Dios. Ang mao na nga atong gigamit ang pulong binisaya nga mahinadlukon. That there is fear. Ang kanang fear, ang buot pasabot gyud na ang imong respect, ang imong pagtamod, pagtahod. You see? Mao na buot pasabot. When you honor, when you revere, ug mo kanang buot pasabot mga synonym niya ng fear. Apan kadto silang mga dagko lang yung mga kanang magtutuo sa daang pagigsaan. They were able to conquer this fear. Kana bang sala, ang paghandlok nga sala, like something ibuhat ni Moises sa iyang pagdumala sa milyon ka mga Hebrewanon sa ilang paglatas dito sa pulang dagat. Moses and the Red Sea. He was able to conquer that fear. Sunod, si David. Siyang pag-atubang, pagpakigharong ni Goliath. That fierce giant, Philistine.
iya man tong kanang gipildi. Wa gyud siya madok. Unya ikatulo kinsa pan si Abraham. Di amo nang gisugo siya sa Dios sa paghalad sa iyang bugtong anak na si Isaac. Offer your son Isaac. Labihan niya huwat-huwat ng tao nga makaangkon og anak. Unya maulan to gimando sa Dios. Gitistingan man si Abraham ang iyang pagsalig pagtuo sa Dios. O napamatudan yun sa Dios nga matinumanon yun si Abraham. Ug mao to nga iyang napusgay yun ang pagkahadlok. Mao na fear and other emotional problems. Daghan mga suliran may tungod og pagbati. Mao na ikatulo. Rejection. Kung isalikway kasi imong mga higala, imong mga hinigugma, imong mga kanang katrabaho. You see, when you are rejected, suliran man na, di ba? Isalikway ka. You are being ostracized. Unya ikaupat, death and dying. Di ba ni suliran? Labihan. Dakong suliran ang kamatayon o ang pagkamatay. This is a problem. Now, singit mahitungod ni ining doktrinas kamatayon. Okay? Paminaw mayo. Kay dunay mga kategorya of options and alternatives in life. Okay, ako ang tagaan ng option number 1. Excuse me. Ang unang option, imong kapilian sa kinabuhi, mao ang pagtuo nimo kang Ginoong Jesucristo alang sa imong dayon na nga kaluwasan. Sa diha nga si Ginoong Jesucristo nagabitay dito sa cross, giyon sa man siya sa Diyos nga Amahan. Gihukman. Siya'y gihukman imbis kita ng mga katawhan. So Jesus Christ was judged for the sins of the whole world. Now, ang matag sala that has ever been committed in the history of the human race, didto gibubo kanang ingon gutag gidakdak ngadto tanan ngadto kang Ginoong Kristo dito sa cross ug siya ang gihukman. Diyo sa Roma 5:8 ang gisulti. God demonstrates His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died as a substitute for us. Nga diya sa John 3:16, popular kaayo nga bersikulo. God loved the world so much that He gave His Son, the uniquely born one, that whosoever believes in Him shall never perish, but have eternal life. Now, kining maong kapilian, mao ang pagtuo kang Ginoong Jesucristo for eternal salvation. Bisa kinsa, makapanag-iya ni ining dayon na nga kinabuhi that God has provided at the moment of faith in Christ. Pinaagi sa yano nimo nga pagtuo kaniya. Now, bitaw illustration sa pagtuo gihatag diya sa John 1:12 nga nag-ingon, but as many as received Him, now receiving Christ and His saving work as a gift, to them gave He the power to become the sons of God, even to those who believe in His name. John 1:12. Now, kining maong pagtuo, mao ang pagdawat og usa ka gasa. Ang pagtuo dili ni sistema sa inunta dedication or any form of commitment on the part of the individual. No. Ang pagtuo mao ang pagdawat og usa ka gasa. Usa ka gasa nga dili kita angayan mo dawat.
that we cannot earn and we do not deserve. Now, what is the alternative to faith in Christ for eternal life? Unsa man? Eternal judgment. Ano, bito na sa John 3:36 o sa John 3:18, he that believes on the Son has eternal life. But he who does not believe shall not see life, but the wrath of God abides on him. Ano sa Juan 3:36? Diyan sa Juan 3:18, klaro kayo po. He that believes on the Son is not judged, but he who does not believe is judged already. Na, hinukman ang daan, because he has not believed in the uniquely born Son of God. Na. So, ang unang kategorya sa kapilian o unsay kanang alternative mao ang eternal salvation or eternal judgment. Now, ang kapilian imong pilion mo dawat ka ba ang imong pagtuo kang Kristo for eternal life. The alternative unsa ang imong pagsalikway kang Kristo and you suffer eternal condemnation. Now, okay, mo ni option number 1 at ito sa option number 2. Ang ikaduha nga kapilian o option in life mao ang pagtuman sa magtutuo na karon. Magtutuo kadto bang mi dawat nituo kang Kristo nga ilang manluluwas, gitawag na sila magtutuo. Kining maong magtutuo ang iyang kapilian sa kinabuhi na karon maong pagtuman sa plano sa Dios pinaagi sa iyang pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios sa iyang kinabuhi. This option na ginahanglan og unsa adlaw-adlaw paghimog desisyon to make Bible doctrine mao'y numero 1 nga prioridad sa iyang kinabuhi. The alternative unsa man to executing God's plan is a life of misery for the believer. Miserable rin siya kung negatibo siya, kung dili niya kanang tumanon ang kabubuton sa Dios nga magatuon sa pulong sa Dios aron mutubo ang iyang kalag. So, this is the alternative. The alternative to executing God's plan mao ang kinabuhi nga miserable alas magtutuo. Kay ang iyang aguman yun niya ang self-induced misery. May kaluutan ka na sa emotional and arrogance complexes of sins, which is characterized by subjectivity, confusion, instability, and frustration. Now, ano siya may resulta? The result is either Christian moral or immoral degeneracy or oscillation between the two. Now, kini ikaduhang kategorya sa kapilian is related to the Christian way of life. Option, sa may option, fulfill God's plan. Fulfill God's will and purpose for your life and share the happiness of God. Unsa may alternative, ang imong pagsalikway sa plano sa Dios o ang imong pagkinabuhig usa ka kinabuhing makaluluoy ug miserable. Kasabot ka? Now mo na option number 2 at ito sa option number 3. Ang ikatulong option is related to death. The option to die well. Paminaw. Ang imong kapilian nga mamatay kas hustong pagkamatay is made possible because God decides the time, the manner, and the place of your death. Sumala sa gipadayag ni Apostol Pablo. Ang gisulti niya sa Filipos 1:21, for me, living is Christ, and dying is profit. So,
The alternative to dying well is to die under maximum divine discipline, under the principle of the sin unto death. Hiskutan diya sa 1 John 5:16. Sa gisulti diya 1 John 5:16, there is a sin leading to death. I do not say that he should make request for this. Now, in either case, whether the believer is a winner, unsa maning winner, kini bang mga mananaog ng mga magtotoo, kini sila mga magtotoo nga mananaog, kini sila ang nagatuman sa plano sa Dios. O whether the believer is a winner or a loser, iba naman kag-unsa po ni mga loser, one who fails to execute God's plan. Now, ang kamatayon sa kamagtotoo is always God's victory. Kadaugan yun na sa Dios. Sa matag magtotoo nga kamatayon nila. So, death is God's victory. Ang kamatayon sa matag magtotoo ni Jesucristo is the sovereign decision of God. Now, nini nga itong pagkinabuhi in our lifetime, kung ang ginaingon mo, di pa dugay, muhimo itong mga daghang mga desisyon. Some are good, some are bad, you see. Some are good decisions from a position of strength, ikan sa operational divine dynasphere. And some are bad decisions from a position of weakness, ikan sa cosmic dynasphere ni Satanas. However, when it is time for the believer to die, kung panahon na niya, ang kamatayon sa usa ka mananaog or pildiro nga magtotoo is always God's decision. Di man na gina. Decision gina sa Dios. Now, being a loser does not mean loss of salvation, no. Ayaw ginakalimti. Once a believer, always a believer. Ma-loser ba siya? Ma-winner believer ba siya? You see? Being a loser does not mean loss of salvation, but the loss, pagkawagtang niya sa special blessings for time and for eternity. Wala. Nawag yun. That's mo tinawag nga loss. See? In either case, ang kamatayon, kanang kalampusan o kadaugan kana sa Dios for the winner or the loser in the Christian life. Kung sa gisulti sa 1 Corintios 15:55, O death, where is thy sting? Ay naman ang imong la. O grave, where is thy victory? Now, kung may tubag ni narabagi, suwat ba din versikulo 57. Nag-ingon kini, thanks be to God who gives to us the victory through our Lord Jesus Christ. The winner or the believer who executes the plan of God, and na siya the most fantastic life on this earth, and maximum blessing in dying as well. Yes, Pilipos 1:20-21. Si Apostol Pablo nagkanayon. On the basis of my confident expectation and hope that I shall not be put to shame in anything, that is anything in life or in death, but with all boldness, Christ shall even now as always be exalted in my body, whether by life or whether by death. For me, living is Christ, occupation of the person of Christ, and dying is profit. Philippians 1:20-21. Ano sa mag-iubot pasabot nini mga bersikulo ha? If I ask you, how can dying be profit? Ang tana ka. If living is occupation of the person of Christ, and dying is absence from the body and face-to-face with the Lord, 2 Corinthians 5:8, then
ang pagkamatay can only be much more profitable than living. Now, diya sa living phase of the plan of God, ang impasiya niini, mao ang kabubuton sa magtotoo in response to Bible doctrine and life under God's grace policy. Upon in dying phase of the plan of God, ang impasiya is on the sovereignty of God and His grace policy. Busa, ang Diyos mo'y muhimog desisyon for the time of the believer's death. Iyang desisyon, di man nina. God decides the manner unsang pagkamatayan niya sa magtotoo. That also is His decision. Iya gyapong decision. And God decides the place of the believer's death. That too, iya ka ng desisyon sa Diyos. Therefore, death is God's victory. 1 Corinthians 15:57, thanks be to God who gives to us the victory through our Lord Jesus Christ. Naman sa may gisulting Job, nainumdong ka bang Job? When Job heard sa report nga nangamatay ang mga anak, kung sa may iyang isulti, the Lord giveth, the Lord taketh away. Blessed be the name of the Lord. Mao ginagisulti ni Job. And then what was Job's conclusion? Blessed be the name of the Lord. And the conclusion of Psalm 116 verse 15, na manay sagad ni mo ning kanang matagbuan, precious in the sight of the Lord is the death of His saints. Kining saints din nagkaulugan og mga magtotoo, winners or losers. Therefore, kung bahin na sa kamatayon, yes, Revelation 21:4, God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall no longer be any more death, there shall no longer be any more mourning or crying or pain, for the old things have passed away. With this second concept of death as God's victory, we summarize 6 principles of God's victory over death. Now, atong ipadayon ni ugma kining bahina kay may nungdanon pag-ayo kini sa atong kat-on ining mga doktrina bahin sa kamatayon nga problema man lagi ning kamatayon, di ba? So niya pagkita si kaupat nga bahin o kategorya sa categorical problems. Ugma atong isgutan ang bahin sa timing o niya mga saad sa Dios batok sa pagkamatarong, promises versus integrity, and then old sin nature and fragmentation of trends. Kinahanglan natong katunan kini mga butanga, mayroong danon kini sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga anak sa Dios. Now, kung dili ka pa magtutuo, I am sorry, dili ka pa magasalmot niini until and unless muhimo ka sa labing manungdanong decisions tibok mong kinabuhi ang pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Magampo ta. Higala, kung ugaling mamatay ka karon, nahibaw ka ba? O mahilangit ka o maimpirno ka hangtod sa kahangturan? Ang pulong sa Dios, gitawag na ito Biblia, na kanang Biblia, contents of which are the Word of God. Nagkanayon, nga imo ka nang mahibawan. Ipangutana ta kahigala, nining maong pangutana kay kini ang labing manungdanong pangutana nga imong masugat sa tibuok mong kinabuhi. So, pangutanon ta kanini,
luwas ka ba? Di question kung sakop ka ba sa kasimbahan, kung dili luwas ka ba? Dili question pod kung nagkinabuhi ka ba sa katalahuron o dalaygong kinabuhi, kung dili luwas ka ba? Are you saved? Nawigala, paminaw gid maayo nini. Aron ka maluwas, una sa tanan, kinahanglang mo angkon ka nga ikaw sa ka makasasala. Kaya ang Roma 3:10 ug 12 nagkanayon. Kaya ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tao nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Kaya nakasala ang tanan ug nahilayo sa imaya sa Dios. Roma 3:23. Higala, ang imong mga sala mo'y hinungdan nga nakabsan ka sa himaya sa Dios. Ug mo na hinungdan, nga di gyud nimo matuman ang mga kinanglanon nga iya sa Dios aron ka mahilangit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma kanimo ug gani namatay siya lang kanimo. Siya mao si Ginoong Jesucristo. Kinsa namatay dito sa usa ka krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala ug sa paghatag kanimo og kahigayunan nga ikaw mahilangit. Roma 5:8 nagkanayon. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Now, sa diyang namatay si Jesus dito sa krus, ang iyang kamatayong espiritual mo'y mibayad sa silot sa ato mga sala. Kolosas 1:14 nagkanayon. Nga mo'y naglukat kanato ug nagpasaylo sa ato mga sala. Now, samta kinihigala, nga wa kay mahimo sa pag-angkon o pagpangayog tabang aron ka mahilangit. Ang tinuod, gibayra na ka na ni Jesus sa hingpit. Sa dihang namatay siya dito sa krus. So, wa pa siya mamatay, miingon siya, tapos na. Kana matud pa sa Juan 19:30. Karon, buot niya, ngatagan kag puloy-anan dito sa langit. Ang gasa sa Diyos maong kinabuhing walay katapusan, nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Roma 6:23. Now, higala. Mora ni ako itawag nimo higala kay di ka pa man magtutuo. Anha ka na ko tawga og igsuon sa diha nga luwas ka na. Higala. Kung muluwas si Jesus kanimo, kana dayo na. Wa si Jesus magpabiling patay. Gibanhaw siya gikan sa lubnganan ug karon buhi siya. Ug tuwa siya sa langit, nagapangaliya siya alang niya ito nagtuo kaniya. 1 Corinto 15:3 ug 4. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga manungdanon kayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa naisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw, sumala sa naisulat sa kasulatan. Now, mulaktud ko sa pangutanan imo usab. Nga sabta gayo di nga ang pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang mao ang bugtong paagis kaluwasan ug wala nay lain. Ug duha ray imong kapilian tuod. Mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manluluwas ug ikaw maluwas? O musalikway ka ba kaniya nga manluluwas ug ikaw mahinukman? Pili, igala. Apan samta, ang gisultis pulong sa Dios diha Juan 3:18 nga nagkanayon, ang dili mutuo mahinukman ng daan tungod kay wa man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa,
Sublion ko sa pagpahinomdom kanimo higala. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga higayon sa among pagpakig-ambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat nining adlaw sa imong pagpatinaw kanamo sa imong kamaturan ug sa pagpaklaro kanamo unsaon di ay namo pagkaluwas nga yano kayo ang imong patinaw niini nga pinagi lamang sa among pagtuo lamang kang Kristo lamang nga kami maluwas kung makasud na kami sa imong plano. Salamat o Dios nining among tun-anan nga nagkahulugan nga ang mga suliran sa kinabuhi imo namang nasulbad kanamong mga anak nimo. Ang amo lamang mao kami mo angkon sa imong mga kasulbaran, imong solusyon. Salamat ning tanan ning among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.